Gipailawom sa usa ka adlaw nga pagbansay ang mga residente gikan sa nagkadaiyang barangay sa lungsod sa Haji Mutamad dinhi sa probinsya sa Basilan. Hapit usa ka gatos ang mitambong sa Sea Guard Training and Disposition nga gipangunahan sa Ministry of Fisheries and Agrarian Reform sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kuyog ang taga-Philippine Coast Guard, PNP, BARMA Regional ug Provincial Staff. Tumong sa pagbansay nga mamahimong aktibong tigbantay ang mga residente sa pag-amping sa kadagatan ug mapalawman ang ilang kaalam sa agrikultura ug pagpangisda ug aron makatabang sila sa pagpalambo sa sektor sa agrikultura. Sa iyang mensahe sa mga mitambong gipasalamatan ni Mutamad Municipal Mayor Arsina Kahing Nano ang mga ahensya ug katawhan nga mitambong sa maong training. Daghan sa mga mitambong mibiyahe pa og sobra 3 ka oras sakay sa ilang mga bangka aron lang maabot ang ilang lugar para matabangan ug nagahin sa ilang oras para lang sila matudluan. Lakip usab nga gipasalamatan sa mayora ang mga resource speaker gikan sa Mafar Regional Office sa paghatag kanila og mapuslanong mga tambag ug sa pagpaambit kanila sa ilang kahanas ug kaalam nga magamit gayud pag-ayo sa mga lumulupyo sa Haji Mutamad sa pagpauswag sa ilang pagpanginabuhi. Ang aktibidad kabahin sa pagsaulog sa ika-15 nga anibersaryo gikan sa pagkatukod sa Haji Mutamad Municipality nining probinsya sa Basilan nga gisugdan ni adtong Agosto 22 hangtod kagahapon. Sa paghinumdum sa pagkatukod niini, ang munisipyo sa Mutamad naghimo usab og ika-15 Banog-Banog Festival nga adunay tema Bag-ong Pilas. Pag-ayad sa hula subay sa kasaulugan sa kapistahan. Gawas sa training, naghimo usab sila og laing aktibidad sama sa coastal cleaning og road clearing, mangrove planting og distribution of pots, medical mission ug uban pa sa mga giilang nga beneficiaryo sa gisgutang munisipyo. Dugang ni Mayora Arsina Nano, nagpahigayon usab siya og contest ngadto sa mga anak sa Mutamad. Unya naghatag siya og mga papremyong food packs sa matag bata nga mosalmot human sa maong contest. Ang mga nahisgutang mga kalihukan adunay mahinungdanong epekto sa kinabuhi sa matag tawo sa komunidad ug sa umaabot pa nga henerasyon. Matud sa Mayora, ang pagsaulog usa ka paghandom ug pagdayig sa ilang mga katigulangan. Ang banog mao ang nagsilbing makina sa ilang mga bangka nga ilang ginagamit sa paglayag sa kanhing panahon, hilabi na sa ilang pagpanginabuhi. Nagpahigayon usab og medical mission og libreng tupi sa buhok ug naghatag og mga grocery ang lokal nga panggamhanan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.